Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Misugot na dahil ka nga makasal mo daw si Mateo? Wa ko'y choice. Wa man ka din sa dihang miabot si Papa. Og si Mateo mo ay mitubag. Sa dihang nangutana si Papa. Kunhain ang nakapamabdos na ko. Maayo din pagkaseminar na ako si Mateo. Mukatawa ka lang? Ha? Wa ka maluoy si mong manghod nga gihimo lang ni mong kiko? Hay mas kuyaw kung mabunog ka sa mga mahan, ha? Angay kang magpasalamat nako nga ako na ang gitudluan si Mateo. Silbahis ka! Ha? Imo na sa kong gisagpa, ha? Pabaws ako, ha? Pabaws ako! Mabawas ka? O sige! Tagbawa gini mo kaugalingon sa pagbaboy na ako! Giningaw na biyak mo, ha? Manggakos magkog ka! Buhiit ko! Ayaw gipaglindot, ha? Nalipay lang kayo ko nga. Wala ko'y tulubago ni mo. Buhi lagi ko! Buhi lagi na si Sarah, buhi! Ay lang panghilabot dong. Ako guning uyab, good. Dili natin ka uyab! Inadag ka buhi si Sarah! Sukmag, Mateo. Angang! Imumangga ko, Sarah! Ako na siyang uyab, good. Dili ka na ako uyab! Awa, tungog ka! Di na mo uyab! Kami na gud pakasal! Kami na ang duha ang uyab! Di ba, Sarah? Kita na uyab kay mausulti sa imong papa! Oh! Yay! Oh, na. Yay! Kanungog ka, Brad! Kami na ni Sarah! Uyab! Wa nakalabot! Unsa ni binuang nga, Sarah? Ikay naghimo ining maong binuang, Anton. O gusto ang isulti ni Mateo. Dili na ta uyab. Di, Sarah. Paminaw, waragod. Kung ka paminahon pag-gika ni mo, Anton. Dali na, Mateo. Oh. Di, Sarah! Kanit lang! Kita eh. Wa naman kulingi ah. Giahak ba ini? Ngano ka? Ay, gisok magkong Mateo mo eh. Sakit ta sa kong mapapangi, goy. Ay, ngano gisok magkamansad sa imong manghod? Kakita man siya nga akong gipugos pag ako si Sarah. Ay, kay... Imo sa kong gisagpa, ma? Kuwang pa na. Be, pasag pa ako spikas ni Ha? mga ating, be. Saan naman taon mo, eh? Nahimo na minuong kong ahintis bunog ini. Wa pa gani mawang sakit sukmag ni Mateo. Imo nun sa kong gisagpa. Kuwang pa lagi na. Oh, Tungkod sa imong ka-playboy, giamong nimo ang imong manghod. ganahan na sa kayo siya ni Sarah. Hello, dia! Ikay amahan sa kisabak ni Sarah, Anton. Ayaw nag-ilimod. Pero si Mateo mo imong gipaangkon. Maayo na para nimo, ha? Huwag na ka mahigugman ni Sarah. Nahigugma man. O niya, anong dili man ka magpaksal niya? Giingnan na siyang di pa ko andam. Ma, may nang di matuglain si Sarah. Unsa? Oh. Huy, animal. Hmm? Kung naguna-huna kag dautan kang Sarah human sa ilang kasal, ako'y imong kontra, ha? Kung makasal mong gud silang duha, ayaw jud paguna-huna nga imong sungkabon si Sarah. Ako gyud imong kontra. Kalain ni mo gunahuna mo eh. Miingon ko nga maayo nang si Mateo mo'y pakasla ni Sarah. Aron kung ready na gyud ko, sayon ko ra siyang mabawi. Dool. Di lang. Doon! Di lang ta magisugot ana ma. Basta, wagi problema Sarah ma. Kung tinud-on niya ang pagpakasal ni Mateo. Kung makasal man gyud sila, ako'y mo bantay aron way mo guba sa ilang pagpuyo. Mateo, imo kong gibantayan? Bantayan, Jude. Nga naman? Doon sa unya si Brad Anthony mo. Unya, pugson ka pagdakos. Lagot jud kay ko, anak Sarah. Sa ato pa, naanaday ko'y hero? Hero? Ako? Imong hero? Hero ka na ko, Mateo. Kaya mo kong gilabanan. Batok sa mga taong daotan.
bad jud di ay Brad nako Anton no. Bad yun, Mateo. Og naglagot ko niya. Ayaw lang gilagot Sarah. Imo man ka akong hero. Oo. Di naggakos ni mo Brad Anton. Patay jud siya imong hero. Mateo. Tisngi lang ay. Suka lang niya ang puyo Sara. No, tagsan lang ikaw magawas mong kwarto. Ang gusto mo dito. Walang. Iya, lang. Kako siya nagkakausahos? Unsay ahos-ahos? Wala. It's okay. Wag ha, sa kutoo. Nagunsa mo Sara? Unsa lagi na ahos-ahos? Wala lagi. Sulti lang good. Si sulti lang good. Nagunsa mo dito Sara? Si sulti lang good. Ako man siya bantayan good. Ako good yang hero. Mura rin kag-iro ni hero. Si hero. Kanang hero, mura mo nag-iro. Ma'am na itawag sa mga panagsaka ng mga pet nga iro. Ilang tawag silang iro? Iro, ha? Hero na di ka, Sara? Lagi. Asa ko to. Ikaw? Na imong hero ka? Sige nagkapangutan na na. Bagay. Sultian di ka Mateo, no, dong? Ang tinood nga hero, di gina masuko. Wa na suko Mateo. May subsupo ng ilong. Kaya lagi pag binatag sinultihan lagi. Kailangan pa minawang sa mga Sound nang sulti god. Kana kong priyasa ako. Priyasa ko. Nga ni ba? Straight kay Musturya. Nga, pras Brad ni mo Anton. Straight sa Musturya. Mama ni mo. Straight sad. Ikaw iwi-iwi ka. Ay, limot ko sahay. Ano ba? Ayaw limot-limot god. Ano nahirom kang Sara? Ako mang gisuk mag-Brad Anton ako. Kay iya man pugos gako si Sarah. Sa! Ang iyang uyab? Iya mo ng uyab? Kinsang uyab? Sara good Anton. Ika na si Sara o si Anton. Uyab na silang duha. Ay, di na lagi. Kami na uyab Sarah. Sa to? Uyab mo Sara? Siga-siga na mo mata. Bagong takulun ka. Sa hero ka. Ha? Hero ka. Ayaw kalimutan na hero ka. Ay, lagi panugmag di. Sa binata na. Gigi. Di lang ka sukmagon. Di man ko ka tuo nga. Tuo nga kami si Sarah ang uyab. Kasulgod mi unya. Di ko mo tuo nga kamoy uyab ni Sara. Kasar niya mo unya. Unya, nga nung wapamlagi mo mga to sa ilang Sara aron mamayi. Mamayi? Mamayi ba? Unsa na? Magsabot ba? Kano sa inyo? Kasal. Kano sa mo magkuhan-kuhan. Ano ba? Do. Hinay na to. Kuno, ka mama ron. Ay, sa mama. Ako niya imong bisman, ha? Uy! Di koy! Saan naman to? Ganun di man ka? Naman ako, Brad Anton, good. Guwapo. Basta ngita kaglayin. Gwapo ako na Ay! Gay! Dili. Guwapo, good. Nagluoy na di karon ako, ha? Di na di karon gwapo, ha? Wanay mong gutaw ni mong milk. Ayaw! Di ko, ayaw! Naman sa rakutaw na ko milk, be. Tawa ka? Gitawa ko kay lipay ko nimo. Kasal na good ka. Nya, hindi mo kaslan. Basta dutar ba na Sara? Pekapay ako gamay dong ha. Sabi kap. Sa imong kamot, pag-iskisa ko, ha? Sa imong kuko ba, ha? Lipay ko nimo da. Ya, imong uyab ba kay gwapa kayo? Gwapa kay gaganang uyab nga imong pakaslan? Lagi no? Manang ayaw rin kasuko, kay sayang kayo sa hero ra ba ka? Pero, di jud ikaw akong best man, ha? Ako lang good! Uy, unsa din na bisman? Yatap na ko ano. Unsa yatap? Unsa yatap ay? Patay ba? Ay, patay na na bisman di ay. Luya bugar noy.
Naunsa ka? Ha? Kay naunsam di ko. Sukad sa imong pag-abot, wa na kay tingog-tingog. Doon ay nahitabo sa inyo? Wa man? Na, bahala ni kung sa'y nahitabo sa inyo, oy. Di na lang ko mamugos. Ngano sad kang mamugos man ko, no? Ngawa man ko'y labot. Oo, ay gud pang luod ayon. Gikapoy lang og uwang ni mama. Isog kayo nga miyatubang sa iyang kontra. Oh, isog di ay ang imong Oo. mama? Ay, di mo siya gusto nga dunay mo saway sa akong manghud gud. Kayon sa man di ay ng imong manghod. Nga dili man gusto ang imong inahan nga sawayon siya. May low syndrome siya. Maglisod og sulti basta taas. Daginutod pa gyud na sa imong inahan? Mahal na mo nga mong manghod. Mas labawng nagmahal si mama kang Mateo. Onya, maglalis ta tungod lang anak sa imong manghod. Ngano ato man gunang lalison gud. Kinahanglan makadungog na ko sa bag-o ninyong kanta. Nanawag na ba yan ako ang manager sa usa ka 5-star restaurant. Nangita na sa inyong banda. Ready na magud mi. Kamo ready na. Pero ang inyong kanta, Ugma, amo niyang ipadungog ang gipang-revise na mong kanta. good! Oh. May kay misugat na ako, Mateo. Sulod, sir. Sulod. Bless ako, sir, B. Oh, Papag, good ka ni Sarah. Bless jud ko nimo. Abi mo kamot, sir, B. Kining Mateo. Huh? Kining mangutana lang ko ba. Nagkahigugma ay jud mo si Sarah. Ha? Ikaw ba yung uyab sa akong anak? Ako, sir. Ako, sir. Dayon na, sir. Tugani ko sinuod. Unsa man jud imong diferensya? Ha? Mateo? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!